Dami nang daot sa mani. Ito naman kanina ho. Di ara ko sa pamilhawas na uli ako. Yung sa iyong ikatambag na tay. Di magkunog gusto. Family planning. Ha? Pag family planning sa ayaw niya Ipapantay, patarian o kuantay. Nanda, luoy ko tay ka ako'y anak. Hindi man. Kasana yung mga anak na mawa ka ng galimutan na. Ha? Kasana yung mga anak na mawa ka. Bitaw. Nanda, pasiritagaan ko milagros Ginoo. O ka na, may pauto. Nagkakatago dito. Piniksurodan ko tuloy ko tayo dyan. Ado ko kasing-kasing. O ka na, pwede na. Ha? Ka na, pwede na. Nanda, naadsun na rin kalit tayo. Wala ko yung problema kasing-kasing. Hindi man. Amaw ka na. O ka rin tao ka anak ko sa tayo. Depende doktor ninyo. May doktor nga wala kay problema. Wala. Pwede na kang mga anak kaluha. Kasi dali may bata, karon ko na ka-experience. Ako, bis gusto ko adyo ko mo apil sa birthday na nay. Kapil ba rin kung nagbata naghungap. Preso ka. Pidyo ka mapreso, sa kasbahay kaya na may bata. Imo man Ano sila siya na. nakabuhan? Preso ka siya kung nag-antros ka. Mapremisyon na pagkagay makatuwi. Oo, kaya mo pa magpapadakon. Dan mag-antos og siyam kabuhan. Harang. O katong nay na buras pa ko tayo. Mag-gaaday ka tayo. Ayun. O katong dahil niyagi nga na buras pa ko. Harang. Karoon na nasakit na ka? Oo. Wag ko na mo. Ginoo na may mabuto yung lantong Gusto na kami nagulay mo mga tuloy ay ha. Yeah. Sakto na po nga ako na ibang limuel. Kasi limuel kay gusto mo sa na anak. Huwag sabon mo kasi nilagurado sa aron kay. Pero di na pa siya nga. Minsan po tapat siya. Karon yan siya nga kanan. Kasi kung mami nagruhan man nga ato ka nito kasing-kasing. Huwag ka sa kudin jud may alib jud imong sakit di kay karon di pa pwede. Daw ano pa kong gihangat ka jo. Doktor Gordio Memon. Palagi. Juan. Ang sa'yo mag-iwan. Ano ka na magabo? Makaning uli gabi itatiri. Ansa? Makaning uli gabi Ilang si Danay itatiri. pero Wa, bod kay. Juan. Wa masimla gani. Nga naman na yan. Kay di ako'y lingaw wa katatiri. Sa? tita pangis ako ter palihok. Nga nang white ka magkagdugay ka muna day. Kung sa igana mo kaon. Ha? Kasi tatiri, dugay huli. Kanong di na mo ka na magbakag naong. Day. Dugay mo kamuli tatiri. Ansa? Uro kayo na yung umuli. Bag naong. Ito na sir, gududan. Pauli anak to sa tiritay. Bagag na to. Halap ka. Dengan na kay Sarah ho. Huwag namin pumahaw. Magnasok ka sa tambaw. Pagdahan ko imnan ba sa buntag. Tinabi udto sa kabuok. Duha kabuok raning kuan. Or perin duha. Adi ko mo inim dani. Delikado man. Basig. Di tagal ginawa sa bako. Inom dag maintenance kada adlaw. Sama Ming. Dapat sus tagangan tambaw. Delikado man pag di ko mainom dani. Inom barbital. Ug dai magtingting ka sang gabi sa moto na yung disco wadto ko. Atong ako dari kay nang hadlok man sila kay na ako noy nagkuas mo to. Nag-aliwaros. Kanang nag-aliwaros sa moto sa una ra na. Pero naman sa gabi uwi uwan. Madto ko. Nabi tatiri. Kakita ang gali pagbusan mo sa una. Kapay duha. Ahaban ni ko yung pahawasan. Di na kasag ginang gaya sa mga bugno na silang dyan. Di na dyan mong ipik. Ang mga kanindog mangga. Paghamak sa party sa katong na Bohol Vloggers, katong na Tubis Bohol Tropics, dito ko sila purami na tuog. Bibo ka azo. Nalingaw ko. Sunod po no, unahay mga kalingawan sa Tagbilaran, kanang sa Ulog, kanang maoy sa Mayo. Imbitaran ako nung Sir Babayap ang mga vlogger, VIP agta ng vlogger.
Kung naay kalingawan sa Tagbilaran. Ganahan ko kay VIP ag mga vloggers. Basta rin mga kalingawan sa Tagbilaran. Mo invite man ko nos. Sir, babayap og mga vloggers dun. Kay ko amit na babayap, vlogger man na siya. Pati pa nang isang asawa, si Mayor Jinyap, vlogger po na. Lipay ko kaya nakadawat ng pinaskuhan. Ang pakita rin doon sa among pinaskuhan. Lami ning mangga kay dabong pa. Dapat ay mangga nga rako. Natag kuno ni kuan, Jane Prutas. Lumong kasi lumong ka. Bantag ihur doon. Mukaas na na diha. Alin na? Mangga na mo kuno mo. Bagag na oh. Dugay makamuli tatiri. Nga na dugay kumuli. Nang pa-signal ram ko dito, wala ni ka may signal. Na. Na ko ni mga ha. Okay. Kaya ba? Kaya unahon. Di ko na pasulabi kay Aslum ba? Gamera ang kanon. Lami ini basta kuan. Karang lami ini basta di pa ni yelo. Love you tatiri. Ano ni dabong ng swadan? Ang aslam kasi kaso. Okay? Diyan, piraskohan nga gihatag ni babayap. Na. Malay po yung Pasko o bulahang bagong tuig from Mayor Jinyap, FG, Babayap, Jana and GByap. Asin sa pamor. Maazo ning kalendara kay mahibawan ni mukuan ba? Lunas o kanang taob naman kalendar gibutang. Oh, maazo jud. Naadun. Maadun sa kalendara kay na ibutang ako tao ba, lunas sa dagat. Maganas na gani. Maadun na garo, matutos balin siya. Magkapangandang ta. Aw, di tayo mo. Apoy ko na sa kamera tripod. Dahil gatag na spaghetti. Wow. Spaghetti na, ganahan na spaghetti. Di tatiri. Hindi dapat kuan para magkaroon ng salad. Hindi kumpleto na tangan. Dapat mayonnaise. Dapat kuan all-purpose cream. Sakto na today. Hindi dapat kuan alas ka kondensada. Sakto sa atong kuan ani pang sibuina. Hindi dapat idin cheese. Hindi apay ko nata di coco isa guli salad. Hindi apay ko cocktail. Butan sa kaado sila sir Babayap og si Mayor Jinyap. Yung ganahan. Ganahan sila na yan eh. Yung ganahan dia. Na tawa. Maling. Ganahan mo rin Hindi dapat di kagay bukaan na ni kuan. Binasusis ganahan pagkarana. Di tatiri. But, pati kung kaan ka dagang luto, dapat corn beef. Ang saan niya prihon tatiri? Di mo ganabrihon ron. Abrihon ron o maghimo na daring salad. Karituan, makaroon salad. Salad? Ni Pasko? Dagang salamat sa pinakuhan. Mayor Jean and Sir Babayap. Matos ako sa garden guys, bisita sa ako ng tanang.
Niha. Dami nang daot sa mani. Ito naman kanina ho. Kay yun ni. Klaro basta ingani. Harvest na naman kanina una-una. Naa na makuha ng punuan di ay. Patay nag ilang ilawom. Kuhaan pa siya dabong. Hindi naman silang tubo kaya nag-aot naman. Sagdari dapit. Na patay nagbatong. Mao ni apulyan nagpipino kaning batong dari. Ano hanay bungas patula nagdabos. Di ni namo ipamaligja. Panghatag ra ni. Nabuhong naman migutan. Mao hatag ra. Ang dali apol manambog ag karang kuan. Mga sagbot ba sa ingarong tinguwan. Hila pagkapatas hila pa. Nagtanam na sila oh. Tingtanam na dari. Kaya nasa kunsa na mag-uwan. Tawa sila lang itanong. Ang i-zoom para makakita mo. Ha? Dito sila ibabaw uno na nagtanong. Kaya rin na po sila mapadung. Unsa? Lubos. At tunas ka na ubsan dito. Kaning patula og karang nay mahurot naggasang bunga. Tamna na puniglain. Dagang madibunga di ay dia. Na? Kaysa to'y ganahan og patula. Ngari laman mo bay kay panghatag ra ng among patula na beung na may gutan. Mo ni buwak sa kuan. Patula. Karang mga buwak mayo mo naman na silang patula. Dagahan ay buwak dari sa ibabaw di ay. Dugay pa ni matiguang nay. Daghan pa ni ma-harvest ani kadagang pa buwak. Mo ni buwak sa patula. Unja. Umabunga na maingani na si purma. Nga ingani na gidang purma na. Dala po na. Kagmay. Daghan na pa harvest nun. Abot na nagbong tuig. Wa man ni na magipamaligda ning patula. Amara ni panghatag. Ha?